akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Naunsa man kadira, nagpabuyag naman pug ka, uy. Unsa? Unsay nagpabuyag? Igor man ko ng TikTok da aripi, kinaboring ko bin, nagsasayo ako din kinaboring jud ko, I'm so bored. Oh, kabalo ko biga TikTok ka. Pero lang tao ka na kung na imong gisuot, oh. Dili ka maulaw sa mga silingan, nga makita imong tag-5 sa imong paa, kayong tag-piso sa imong paa, oh, luis ka maulaw na luod, imong paa, kung dagan ni tag-5, tag-piso. Ayaw na jud pagbot, dirabi. Dapat gali be proud ka sa imong asawa. Kay gwapa na, sexy pa. Di ba binigay ko mo sa'yo, Bi? Oh my God! Ah, lamian ni mo sa'yo, Bi. Nagtawang gali, Bi. Lamian mo sa'yo, Bi, no? Pak! Nakasuya, mang gabi. Murag lami lagi pud kaayo isayaw ron, Bi. Tuduoy ko TikTok, baby. Tuduoy ko, baby, para makakuan po ko, baby, makapractice ko sa TikTok, baby. Lamig ka ng sayo, baby. Oh, may pabi, may pag-muapli ka sa kuan TikTok para mawala tong stress, mawala tong ka-boring sa life. Mag-TikTok ka kami! Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Wong pangiling pakita Lindot, manday kayo ang TikTok, Bino. Matalino, manday kaayo. Okay, be. Ato na siya i-upload, Bi, ha? Kusang upload, Bi, ha? Hala, katugay ba post, Bi, oy? Ganawa ng wifi connection, Bi. Sa pag-upload, Bi, nawa ng wifi. Hala, nakalimot ka, Bi? Upat naman kakaadlaw wala nakabayad sa wifi. Ana, kabi, ana. Mindset ba, mindset?